mga higala, welcome sa Tuslob Physics. Makita ko mo diri yung mga video lectures kabay na subject nga physics. Diin ang coverage kay tipikal nga gitudlo sa advanced high school o beginning college nga physics course. Welcome ka mga musubay niini hangtod kung asa ko to ninyong binisaya. Panay ka mong kabalaka kay ato sa ning sagla no ginagmay nga in English aron mas complete ang atong pag-experience sa mga physics concepts nga atong pagatukion. Ang mga first few videos nga akong ipang-upload pohon kay bali continuation ni siya sa discussions nako sa akong klase sa miagi nga semester. Bali naguna na ni siya sa coverage. Pero maghimo ko go video series nga mag-start from scratch kita aron ma-equip mo sa mga fundamentals nga magamit nato sa pag-build upon sa more advanced nga concepts. So ali magsugod na ta. Click niya ang video dito sa kilid para sa atong first episode. Kandamay niyong kaugalingon alang sa first taste sa pagtuslob sa atong hunahuna sa physics. Kita-kits! Ang mga first few videos nga akong ipang-up